Anya laki din! Sally! Uy, Sally! O Mila, sika maggayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-guri laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko nak? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurong. Ay, dito yung amin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngaming ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngem nanginala nga, ang mga no saan mo akabailan nagatangon. Sagbamano aya? 500 ti maisa. Ay, nagnina nga agpaiso. Pangbak nang mat sa bunday ta. Ay, awan ni gatang ko. Iso nga rood. Mala, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka. Aliklikam da di atao. Ta saan anasaya at ti ugali na? Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dayjay a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakot kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di mangbangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw dito lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siyak tinaggapuan na. Ha? Siyak ti mo na anang ipadamag. Ay na, si kaki di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na ang ipatpadamag. Kat, kastang arod, iskop ako nada. May kaya ganan. Last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika ti last trip? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Ala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ka ni Mila. Kaimbagban ta saan na ka nga inuyaw. Ho? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus! Ha! Nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Sapay, sus!
pasaray awatan nati pasahe dagiti pasaheros ijay likod ko kat ay na unayak la na ulaw si ka. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dayjay a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, adda pa'y natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumutan ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amwam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rin ta nangisit ang sekreto na anaamwam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobra ka mo't nga guyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diyak mat kumauyawin Ay ngam, nakauyaw tumot ngamain. Apagiso, saan nakanton nga uyawin? At dagayam black secret na dayjay Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitaman no anya ti reaksyon na. Nagluganak ijajip nila kay mo, idi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbaga na. Nga da cancer nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dayjay babae. Awan cancer nila kay ko. Kimutong mga main. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, nga wan seryoso asakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Isu nga ingatangak iti agas na. Dayjay talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Jamila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayjay nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung mat kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamutlan o awan sekreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ibagaman mo niya si sekreto na. Apay, kaya't yung amaman. Ay, kaibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Alya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-yaw man dayjay Amila. Tamo kon ti sekreto na. Naibagamat ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya ko na magatangag asabon para di tarupam. Sabon? Anya sabon? Jay ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina dayjay asabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes mo da kita'y sigod nagdadak la kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturugak lang ang nasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak. Katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinanghin asabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na ata ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jay jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun gaya. Nakasaritak ni Salay. Kat dinamag ka no da cancer nila kay na. Oo, adda ka di. Nagkutuman nila kayo na. Awan magkanaw. Isig-sikrito na lang. Sayata na dakamat mo rin sa sekreto araya. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya kaka. anya kumangay a sikrito. Awan mo tiyam mo. Iba pampagay nila tayo Imam Mila.
Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilay. Unay mo tan, uray mo la pinisaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod no kaka. Hay, si kaman pay laang alakay tinakaiturod anang muyaw kanya. Si kapay laang. O, lakay, kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Dahil tirupak ah. Ah. Ayun. Pumimpintas kamat bakit? Anya timadmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay ka mo tan. Ah. Ayun. Napimpintas ka ng jam amok ka. Ay, kwa, anya ti inaramid mo ti tarupan bakit? Talagang akiminis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idinimila. Ay, kinagsaya atin. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis. Nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagngisit a sekreto ni Mila niya? Ah, ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tama nun. Wala rod. Kat kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko ah. Uhu, di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awaran dagiti kamuro akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat tipa ko na. Uy, pudnong awanan ti kamuro. Ngam, limok magkamat. Dahil timot pamagik tinadlaw mo mot itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyang mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagado ti makangag. Oh, ang mamot kayam ti agbain. Di mo ka di amo akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day, na ito jeep maw. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umaymay. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na ah. Saan tata? Ha? Iti panagkunak. At agura na kanya. Tapay ko magumurang ay. Maikit. Imbaga siguro, ani bakit ko diyan ang isit na sikreto na? Ay, dayay. Nene. Apaya nagkatawa kayo nga eh. Abok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaysaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na. Kanya laki di ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo ito na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apay ngay mat? Kasano, inuyaw nak manon, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mat aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat lima baga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tadi maghanap na. Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon dayjay kan kuha na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayaw,
ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.